gikahadlokan. Kadlukan. Unsa pa na? Pre, nakauyon ka sa kong lote wala? Uy! Uy, part! Imo din yung lute, part! Imo, juni, part! Nya naman, di ka mo tuo sa kuha. Unsay pagtuo nimo sa kuha? Bot-boton? Pagtarong ha. Okay, part! Tuo ko, part! Tuo lagi! Tuo kayo ko! Say, tuo. Uto-uto man din tawana. Nagpatuo-tuo ra ko, uy! Unsa na imong gihunghunghunghung dira ah, pre? Tuo kayo ko, part! Tuo! Wow! Tara! Grabe na kadato nimo. Tara na! Dito ta sa unahan. Dito sa unahan. Agian na to ng bagnot. Tara. Tara, let's go! Ah, kabagot, balibat! Nya naman, nahadlok kag bagnot. Kay, Unsa man imong gikahadlokan? Basig na ibanako diri. Ayaw kahadlok ka na banakon. Ang banakon mo'y mahadlok sa ato ana. Iya ay. Tara. Tara. Tay sa pre, hunong sa. Unsa na mo? Wa ka bantay ani no. Kani. Bagnot kay no. Ako gyapoy tagiya ani. Yuta gyapon ako ni. Unsa? Imo hanap po ni sabutan. Patay. Pero tinaghanan nimo. Yuta na part. Pero tinaghana. Bati sagbutan. Unsa man? Dili ka mo tuo gihapon. Oo lagi, tuo. Anak, tuo gyud. Grabe. Grabe na nimo kadato part. Naanay kalubinan. Naanay duryanan. Napagyo kasagbutan. Grabe. Nana ako kadato. Uy. Grabe. No? Dili lang ko dato. Wala po kay gikahadlokan. Ha, unsa? Wa po gikahadlokan. Kadlukan. Unsa pa na? Unsa na part? Kamugiro na lang yun nimo. Kahadlok ka tong tawana pre. Abi na kong isyo ka. At kinsa man ka? Bakay lang kuha. Sa pagtulong sa kuha. Alien, may sugisog pa ka. Hmm? Dalawa naman na kang dakuan, ha? Kinsa man ka? Ayaw ko hadlok ka. Wa ko kauyom sa inyo, ha? Ay, saba-saba mo diri sa akong area. Nagpuyo ako. Saba kayo mong duha. Ay ko hadlok ka. Kay wala ko nahadlok nimo. Bawa diri. Kung dili nimo gusto, lukot-lukoton ta ka. Hawa! Hawa! Di mo mo sa ako. Yam-yaman ta mo, pamugawa sa akong full power. Kuka pa, walay sirado. Kuka pa, walay sirado. Pre, naunsa na siya? Walay sirado. Karon, ingawas sa akong full power. Muunda mo, alipin. Part! Mura manig si Pri sa part. Tung kalaban ni Goku. Eh, tanaw ko no. Eh, nito nga ng power. Hoy, ikaw! Nadungagan ra ng Christmas tree sa imong naong. Pero wala pa na tao ang makapahadlok. Kanako! Wala ba? No way! Di ka mo sa ako. Sampulan ta ka. Hawa diri! Oh no! Labay pagkagkog mo! Ako sa nila! Unsa na tamo sa Ako sa nila, pre! Asa na sa part? Ako sa nila! Asa na? Ako sa nila, pre! Gamanan, pre! Pre, ikaw ni bahala diri, pre! Salamat sa imuhang pagluwas kanako! Sige ba? Dili na ko na malimtan! Bahala ka na! Si Basta ba? Uy! Gisog-gisog ka! Dalawan man tayo ka! Utro po ng isa! Maisog-gisog, peting payata! Pre! Naman day kay utang 5! Bayri sa to! Pre! Bayri na to! Unsa? Kalimti sa to. Kaya tubangon ako ning demonyo. Sibat na. Dili pwede! Mo ni unahon Wala ako. ko'y pangpalit as wutir! Mo ni unahon ako sibat na. Oh, dere 5. Kaya tubangon pa akong demonyo. Sibat na. Bahala na ka dira! Karoon ka! Ikaw na lang isa. Mo ang tag-alipin. Unsa? Himuon ko nimog alipin? No way! Atubangon ta ka. Suklan ta ka. Mo ang tag-alipin. Uy, di pwede mahimong alipin. Kapit ni payata. Gibayaan ako si pare. Bahala to siya dito. Bahala to siya siyang kinabuhi dito. Basta ako, naluwas ko. Katong isa, nagtuo siguro makaakyas ka. Naluwas jud ko. Bahala to siya. Okay na. Anong kailangan kong gawin Okay na. upang Okay na ba, malaman mo Okay na ba ka?